And welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot og pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Huwag ka ba'y nagkuha gikan sa kong lawas nga magkapaila nako kung sikinsa ko? Sama sa ID sa akong pitaka. Wa. Gusto ko nang mailhan ang akong kaugalingon, Ingko. Mahimo bang imo kong ubanan sa dapit? Din imo ko nakitaan? Unsa? Gusto kong subayon kung si kinsa magyud ko o kung diin ko gikan. Gusto ko nang mailhan ang akong kaugalingon. At tapa, tapa, tapa. Nga naman, nga naman. Gipulaan ka na og puyo ining isla sa mga pobre do. Diliin ko. Gusto ko ang pagpakabuhi din eh. Simple lang. Ug nindot ang palibot. Apan taon-taon na nga napundo ko din eh. Panahon na tingaling balikan ko ang akong kagahaponin ko. Kung mao ka na imong gusto, nahala. Sige. Ubanan ko ikaw og mga adlaw sa dapit, kung diin ko ikaw makit eh. Salamat, Ingko. Kalagot. Ano pang di mo ko makatug? Nahurot na nako og pusing ang tibuok suok ni Manik. Pero pagyapon ko do, o ko do awas do ka. Sa akin di itong Jason nga bukiro. Pagkalagot kit sa bisang saon. Mangingilada. Giilad na sad ko niya nga nalumos siya aron lang mahagkan ko niya. Pero kakanina, diyang gipangutan ako si kung sa bagit siya. Wa ko niya tubaga. Misunod siya sa paglakaw na ako apan wa na siya motingog pa. Igo na lang ko niyang gilantaw nga miso dinhi sa amo. Bahala siya. May gibilin pa lang siyang uyab o asawa bakas ila alkansi ko. Kadaghan na ra ba na siya makahawak na ako. Kalakot kin siya. Salig siya nga gwapo siya. Grr! May numdum ang gyud ko niya. Ay, matagigda na ako. May numdum ko sa iyang paghawak na ako. Sa iyang pagkakus. Sa iyang kahumot. Sa iyang... Aha, giingnan na ka nga di na ka maguna-huna niya, Lily. Ikaw ba naglagot ako nimong utuka ka ha? Buot-buot na gid ka. Ayaw ko ina nakagusto sa katong bugero. Uy, batasan, simpatiko, feelingon nga gwapong Jason, ha? Anong putangan magid ako gwapo nga no di ay? Hambugero siya, final. Ha? Tug na ko, kapoy. Ba, matug na lagi gyud ko pa. Kini-kini. Sakto na rong igikan kay nag-ilog na ang kahayag o kangitngit. Ya, nag-ilog ng duha, kinsa kay mudaog nila. Igo yun nga maabot ta sa atong adtuan, taas ang adlaw. Dili! Tuwal dito na ko ibutang ang akong bangka nga dimotor. Alang ka na sa personal kong gamit. Wa ko na ipapil og paggamit sa kong mga tao nga mangisda. Gamiton ko lang kana kung muadto ko syudad. Do lang ba dinhi ang syudad, Ingko? Sobras oras. Oh, layo sab di ay. Oo, naunsam ni bata, mga bata. Naunsam sila. May hinahigda sa bas, oh. Ah, bas. Tapos may bayon. Pagkalahi, nagis mga bagong tubo karon. Kung asa abton og duka, nga gikan nag-inom ra, adto batog. Bida ng pagkabuhatan, di ginamahimo na mo kani adto, oy. Oh, lah, lah, nuray. Uy, lah. Gitandayan mas babae ang liog sa lalaki. Ano unsa ba yung taon? Wag gin makabantay ay lo. Lo, wag kabantay ni atas ilang duol lo. Iyon na. Lo! Nakailam kayong duha. Sila man si Gina o si Bintot. Sila man yung duha, Bintot Gina man eh. Oh, bitaw. Sila nang duhain ko. Ay nga no maning duha. Ngani amanin mga tog. Wa magani pangitaas inahan. Psst! Huy! Psst! Bintot! Gina! Psst! Matan mo eh! Adto mo tiwas to sa inyo ay, Bintot! Psst! Siya mo. Ah, murag hubog pa man yung bata, ah. O, Gina! Gina! Hala! Managpi manuon, managpi! Na, sige! Padayaw ng inyong pagkatuog diya. Wait, tanaw, Jason. Naaramas doon ang bangka na, oh. Gitabunan ko lang sa mga dahon sa mga lukay. Adalay, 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 dayon. Dali, dali na. Yayungan na ito pingos dagat. Dali! Ay na, nakipahilo na ang tasod sa bangka. Pandaron ko na kini. Ay, ay. Huwag mamandal dayon. Nabugnawan tingi niya eh. Suban ako birap. Eh, malay bangka. Andar na. Ato ta. Oh, sige ko. Ay! Asa mo, ay! Uban ko! Pauli mo sa inyo! Gipangita na mong linda! Dadaan talaga niya kagasya! Ay! Uban ko ba? Uban ko! Ay! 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 Day! Wadyo ko pa ba na ay? Asa ka to sila si Jason o si Inko Pedro? Siya man, siya man. Siya man sa imong kagaral, magwanga ka? Sam. Kung may mata ka palang unta og sayo-sayo, makabantay og makauban unta ko nila ni Jason og Inko Pedro. Ay. Naoy! Naoy, naoy, naoy! Ikaw yung sa dani ni tanan ba? Basig dili na unya to sila mobalik pa si Jason dun eh. Mag-usa na pala unya ko! Ah! Jason, come back! Jack! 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 Jack na siyantis? Okay. Aray, ay! Ngano makaoy, manapog man ka! Si Jack! Si Jason good! Og ako si Rose! May biya na siya. Mupauli na siya sa ila. Yan akong gibiyaan, kuya. Oh? Ah! O pag hindi may magsugod sa among love story, ending na! Ah! O, dini, dini. Dini, napita ta ka magkaplagi. Naglutaw-lutaw ka sa kes batang. Batang ba? Batang. Datong-taong ta kag ospital. Apan, eh, gaduha ko. Kay, gawas nga nagkadugo ang imong oo, wa kay panimuot. Ug tingali, unsa pa'y may tabo nimo kung datong ta kag ospital kay, layo pa kay gikan dinhi, uy, ospital. Dunggo kining atong gisakyan nga pambot sa usa ka baryo nya unya mobiyahe pagkagpipila ka oras paingon sa labing unang ospital. Mas duol kung dad-on ko lang ikaw paingon sa akong gipuy-an. Oh, ug tuod man nagamit ko pag-usab nga akong kaalam sa pagpanambal. Abularyo mo ko kanhi. Kaniadto abularyo mo ko. Pero wala na ako na ma-practice, wala na ko praktisa. Dili mo ko madato kay di mo ko madawat bayad. Libre man kung akong hapit sa buko-buko upaa sa mga batanon, libre man. Samtang kung managat ko, sweltihon, makasud-ano, makakuha tayo ko. Sabot ka. May mo bang madto kita sa labing unang dapit nga dungguan ining bangka, Inko? Kung ganun dili, mangadto ta! Yes, Mommy. Ayaw ka balaka. I will be careful. Hinay ra akong pagpadagan sa sakyanan. Yes. I will be home just before you know it. Yes, Mommy. Sige na. Bye. Ayaw na lagi kabalaka na ako. I will be fine. Yes. Okay. I love you too. Bye. Suruyon ko lakip ang padapit na nahiduol sa dapit nga nadisgrasyahan ni Larry. Mamasin ko. Gibati kong puhi pag yun siya hangtod karon. Dili ko muhunong, babe. Hangtod ka makita at kapag-usap. I will find you. Just hold on, babe. Bintahay ko yung daghan taghigala. Sa amin ni karon, oh, sampol niya. Nakahuwam tayo yung sakyanan nga jeep sa kong amigo. Libre lah, libre. Pero, pinundan ko lang niya to. Mas dali mong paglahi kung may kagulingon sa sakyanan. Sama karon, kita dito sa lungsod. Mga doon na sab kita sa musulod na lungsod. Oh, niya, unsa man. Familiar ba alang nimo kining maong dapit? Diliin ko. Di ba siya? Ay, kabaya ka. May oras pa kita. Isuroy-suroy taon niya ka, ining mga dapita, basin pag may mahinumduman ka. Ha? Salamat, Ingo. Salamat. Iwas pa yan. Nindot kayo kini dinhing bihayan kay ang masikadaplin, makita mong dagat. Samtang ang pikas bungtod, kadiyot, padaplin na ta, unong teksturya. Sugos lawas, di magwan ka. Siya man, di ka mangihi. Sige, manausap ko. Sige ka na. Diha lang ang daplin, God. Tubang tos dagat. Wa bitay tao. Mingaw may dapita. Diha ka. Diha na ka barog. Kaya di siya ko dapita. Kaiuna kay ko. Agi lang ko diha. Busina pag yun. Labay lang. Ay, wag yo'y konsiderasyon ng ubang tao eh. Pataka nagparking sa ilang sakyanan. Dili magkamaong mo lugar og tarong. Oh, mao tingali ka na ang tag-iya sa sakyanan nga naa sa kalsada. Nangihi. Huh, wag yun kapadaplin. Oh, usa ka tiguang ug usa ka batanon og barog. Makalabay na ko nila. Miadto pa sa kalsada ang tiguang. Nakita ko sa side mirror.